Yeah, that's a good news, no? And a very good development nga. Ang ato mga kabumbiruan sakop sa Cebu City Fire Office nga nataptan sa unang mga panahon, COVID-free na, fully recovered na. Nya kaloy sa Dios wa na gid tay bisan usa nga COVID nga patient sa Cebu City Fire Office. So ato mo ginanggi ko ano, hatagan ginagkabugatan sa ato ang hepe si Chief Inspector Josephus Alburo nga mag-observe lang gyud og kuan gyud minimum health protocol sa matag station na gyud natay mga alcohol, mag-wear lang gyapon og mask, the usual ba kay this is the new normal. When you go out without wearing a mask, mura na ka og dili kompleto ang imong kuan ba, imong get up. So mahibong na ang tao maglakaw-lakaw ka wa kay mask or face shield. So amo nang gimugatan na nato, no, ang ato ang mga health protocols nga gimando sa ato amo na mga clients kay kami mo cater mo gud mga clients ay mag-apply for fire safety inspection certificate renewal yung mga new. So daghang kay mga tao mo ari. So at least ang mga tao sad nga mo transact, the transacting public aware na po sila sa minimum health protocol. So sila mismo mag-wear og mask, we do have sad kanang contact tracing papilapan ana ba. So dugay-dugay na nga kanang COVID-free ang Cebu City Fire Office, and that's a very good development. Paano gid kanang but kung unsa amo ang paningkamot nga na COVID-free ta padayon gid na or gipahugtan pa ganing mayo para di na ta maka-afford nga atong mga kabubiruhan maigo sa COVID kay lisod kaayo. That's why we reiterate the advocacy tong at the height of the pandemic nga katong you stay away from us, we stay away from you. Amo gyapon ang gihangyo ang publiko no during sunog. Please lang yun, you stay away from us, we'll do our job. We have the technical capability to do it. Just leave it to us. Kami na bahala na. Kaya usahay, di ginato malikayan. Alang gyapon gustong bundot o mga host, diri guyuron ang so ayaw na lang kung mahimo palayo lang pasag di kami lang mo trabaho. For the record, sir, pila gid ko ba personnel ninyo ang like na ibo sa COVID, sir? I think kuan to mga wako kakuha sa exact figure but more than 20. Dili mo ubos sa 20. Around sa pilang out of pilang ka personal tanan, sir. Sa Cebu City more 200 man yata ni. Why kasulti? Wala. Wala sa Disimbago. Ang mga positive, sir, commonly contacted during sa field ninyo, sir. Okay. Katong dahit of kuan katong nag-lockdown ta. Ikoy humi sa pulis, kami may maghimo sa dikon. Kami may mag-spray sa pulis, sa mga Ugma na niya,